Arroyo. Sa iyong aduwa, damo-damo nga salamat. Mrs. Melinda Yu, sugad man sa Diapadis, kan Mr. June Panugali. Sa iyong aduwa, kamuda mga salamat.
barangay sa Barangay Siliman Occidental, waray lain kundi si Honorable Romeo Oluhan, ug sugad man sa Diapadis, asan aton nga bisita si Ma'am Daisy L. Agi. Sa iyong aduwa, damo-damo nga salamat.